Ay nanaygon sa mga karon. Among mga katawhan, tagda ko bisag o salam sa minuto. Kay lang kong nagsangyaw, partikin sa tong Ginoo. Simbahon ka siya, sa adlaw nga igsisimba. Kay ang sala tang mahimo, iya tang mapasaylo. Kung nakatugaw ako ninyo, sa inyong mga trabaho, pasaylo ako sa libong nga pasaylo. Kay lang kong nagsangyaw, partikin sa tong Ginoo. Kay kung wala siya, wala yun tayo mahimo. Ako ko kamang supian, luha ang dalan sa kinabuhi. Adunay kalaglagan, adunay kaluwasan, dalan sa kaluwasan. Sigtit ang iyang dalan, dalan katunukan, may makasakas sa lawak nag-andam. Dalan sa kalaglagan, mahinlo way kasamdan. Tuadid kong tanan na silig ug kahilayan. Sa buhi pagkalibutan, wala mga yog saylo siyang kasalanan mo. Sa karon impierno ang Pinoy anan. Kamong mga batanon, wad-ana gyud ang inyong bisyo. Sanduay radbi, maliwanag siya, bugya ikana sa pagsiguro. Kay dili ninyo biyaan, adto ka mo sa impierno. Maglangoy-langoy mo sa linaw nga kalayo. Happy-happy na lang sa mga taong mayong batasan. Ngayon ko pahalipay, may luna mo sa kahitasan. Kay ang Diyos mo ring damhanan, maoy tag-iya sa tanan. Ang kinabuhi tang inoslan, basig yatang bawian. Wow. Ay, salamat kayo. Tayo sa inyo. Kuha sa kukuha na ya. Huwag kaon sa wato. May balanghoy. Kalit lang. Ilang kanta, guys. Bisaya, pero nice silang kanta. Kuha sa kukwarta. Nice kaayo. Tagaan ako kukuhan. Actually, naghatag na ko niya. Oh, jeez. Bendungagan ako. Oh, mind. Kay Louie kay. Ganan ko. Ganan ko. Ay, mamaligya ko dito kuya, daghang kay ko. Ay, ganahan kay ko. Wait, mangita tao ko Layo ba ng San Vicente? So ako, kung anong tagaan si nanay din. Naglungaw mamig balang, mo siyang gipakaon. Nay, bagdugan ko og 25 na yun. Naamang to Jess ganina na. Dahil salamat kay nay. May pangaon sa dirag blanghoy. Wala si nanay ay taga-Kapatagan mo na no? Oo, Kapatagan na yun. Sayo sila na masko. Dili Pasko lagi sangyaw. Sangyaw ni no? Oo, Kapatagan. Ay Katoliko jud ay kanay. Dayon balin ka og laing mga relihiyon wala. Wala. Wala adi ay. Kamo sino ala ninyo? Ay kuan, Katoliko. Katoliko. Nindot man ang Katoliko god. Di pangaon sa madira, balanghoy man among gilungag ron. Kadanghan nga balik niyon wala. Lagi. Kana imong apo ngano, ni eskwela ni wala. Kuya. Ingkoy siya nimo. Di ay nindot ilang kanta. Mga makuan jud katawanan pero maigo jud ang katong mga naay mga sala. Katong naay mga bisyo. No di ba? So, guys, nindot king kanta ni nanay niya lola, guys. Unsa apelyido ninyo nay? Akong bana Bustilyo. Ala, parinti mo ni Hermi. Hindi mo nang balaya diyan yo. Hermi kana o na human. Kani kani naman. Bustilyo. Pero kanang imong kuan. Mama Briones. Uy, Beriones Lara, ilang Teresa ma. Beriones Lara, daghan po sa baroy. Guys, magkuan ko ni guys ako nang i-edit, guys. Salamat. Nanay no? Dili mo tugan. Ay, saban. Bigo ka. Iyan ba, nanay? Taro, dili mo tugan. Dili mo tugan, tarong. Mga anak na ako ng silang duha.
Tulo ka ba kakong anak? Yadaw ka nga, yadaw. May nagsusunod mo. Alay, ano po tubig? Balon-balon, may tubig. Ah, sige. Uli pa mo niya hapon. Patro. Nagama ko. Pasilag balanghoy yung tagaan, pasilag uyap kay. Tangan nyo nag, tangan nyo Ron. nagkakasukar kay barat ko ni. Sigado si mong apon la. Ha? Sigado si mong apo. Litri pa ni ay. Ala, kasi siya undang. Kabado, maroon. Pila yung edad? Pila yung edad? Gis pa man eh. Ah, jeez. Bata pa. May pagkaon mo dong, may ago dong kay. Init ulit ka. Init kayo. Sige, sige. Kapin silulag kanta nila. Pasko nagkaroon, panahon na balaan. Ang tanang masulobon, hinahanglan nagmalipayon. Ang atong mga kontra, angay nga amigohon. Oh, talawa ha? Man sa Pasko, pwede na usab awayon. Ang pobre nakakanaa, anda ko labi na. Ang tikit magpakita, walay bili ang ilang kwarta. Ala. Ito sa amin. Di, salamat. Ang uyap, dala ninyo? Oh. Oh, dali, salamat. Uy, nindot kilang kanta ay. Katawanan nga, makalingaw yun siya. Kaya salamat, guys. Napadala na ko silang uyap. And, ano na ko silang kwarta. Original nila is from Anunang mano? Anunang Zamboanga del Sur, dapit sa Aurora. O, dayon. Daghan mo din mga alimango nga part o mga ulang, katong mga pispa na dira nga area din. Namalhin sila og Kapatagan Lano del Norte. Na yun kay. Pero ang ihang purpose karon si nanay ay senior citizen is dito pagakubrahon sa Anunang Zamboanga del Norte. Okay, wala pa siya na transfer dira sa nanguli na sila padalaan po na mo sudan nga uyap. Tagaan po na mo og kwarta kay wala naman sila katangas dito sa taas kay na may manggoy patay mo dili pwede pa daygunan. So lingaw kay ang kanta. Thank you guys o God bless. Ako po kay nagplano po mi nga manaygon ha. Manaygon po mi sa inyo ha. Thank you.